Mga water refilling stations sa Dakbayan, Sugbo, mudunit og tubig mainom ngadto sa mga bukirang barangay ning Dakbayan. Anong sa alang sa dugang detalye, adunay live update si Luan Mirundina. May Bob, in the spirit of sharing ug isip kabahin na usab sa ilahang corporate social responsibility, misaad ang pipila ka mga tag-iya sa water refilling stations dinhi sa Dakbayan sa Sugbo nga mo-donate sila og tag 5 ngadto sa 50 ka mga galon sa potable water alang sa mga bukirang barangay sa Dakbayan sa Sugbo nga nanginahanglan karon og tubig. Gitigom kaganihang alas 3 sa hapon ang dulan sa 20 ka mga tag-iya og water refilling stations. Sila ang unang batch sa mga negosyante og tubig sa Dakbayan sa Sugbo nga gihangyo sa City Hall nga makadonate og unsa may sobra sa ilahang potable water o tubig mainom. Alang adto sa mga bukirang barangay sa Dakbayan sa Sugbo nga wala nagyoy tubig mainom. Sa pagkakaron, Bob, girasyonan sa Dakbayan sa Sugbo ang 18 ka mga bukirang barangay sa Dakbayan nga nagnihit ang tubig. Inay mga tanker sa tubig ang sudlan sa tubig mainom. Mipalit ang Dakbayan sa Sugbo og 4,000 ka mga tag 20 liters nga water container ug gipangsudlan kini og tubig gikan sa usa ka pribadong kompanya nga supplier usab og mineral water. Samtang ang gikomit nga sa mga water refilling stations tigumon sa Dakbayan ug ipondo ngadto sa dipo sa City Hall sa Bukid diha sa may barangay Taptap aron usab kun ugaling magkuwang man ang rasyon dili na kaayo layo sila og kuhaanan sa tubig. Ang City Hall mihimo na karon og sistema sa pagkuha sa mga tubig mainom nga idonar sa mga water refilling stations aron usab hapsay ug dili na usab mahasol ang mga negosyante sa paghatod sa tubig. Samtang gitunan usab karon, Bob, sa City Hall ang sistema sa pagkuha sa mga wastewater gikan sa mga water refilling stations tungod kay mamahimo man usab kining magamit sa pagkaligo, panglaba, panghugas og plato og kaldero ug pangbubo sa mga tanom. Kining tanan, Bob, isip pagpangandam kini sa Dakbayan sa worst case scenario ilabi na sa giluwatang forecast sa Pag-asa nga mulungtad pa ang El Nino phenomenon sa katapusang semana sa Hunyo. Samtang, Bob, kini akong nahimutangan karon usa kini sa mga water refilling stations dinhi sa Dakbayan. Matud sa tag-iya, Bob, wala siya ma-inform sa meeting kaganiha, probably sa second batch ni siya or sa third batch nga ipatawag sa Dakbayan. Apan iyang gibutiag kanato nga even before pa nagpatawag ang Dakbayan og meeting sa mga water refilling stations, ang iya mga wastewater iyan ang gidonate ngadto sa nagkalain-laing barangay dinhi sa Dakbayan nga nanginahanglan og tubig. And kung ugaling man usasab siya sa ipatawag, andam siyang mohatag no sa kaninag yung potable water nga iyang madonate usab ngadto sa Dakbayan. Bob? thank you so much, May, sa imong live update.